Og ang ato pong kono medyo wala pong signal. Na-ready na tani atong bugas. 5 ni ka 5 kilos. Anang standby sa pagkapay diri ha. Kaya ato sang i-fix ang kining challenge no nga miabot. Pero okay ra, kumpati gawon. Part na ni no sa ato ang krusada. Mga hikta na lang gid nato ni kisi para dili magsigig. Kaning sa baay no sa dalan kay mauusap ta na magsigig tinguga. Lord ganit na doon ha, gunita gunit Maayong buntag, kumusta? O karon na laing adlaw na sa dugang barangay agatuang rumbohon no sa tunga krusada nga bugas gikan sa God Samaritan. O kini nga tong area pagatuan no, tumoy-tumoy gyapon kay lagi nagaabot man ta dito sa katapusang barangay no sa kaganiro sa barangay Tumpagon. O this time dinhisab ta simang ta sa may barangay Bisigan. O special edition di po ni karon kay kauban nato ang chairwoman no sa krusada nga Dasig. Ang akong wife bunta gali ubanta. So sige, rumbuhon ta barangay Bisigan. So ano ang ato ang galabyan basurahan sa may Pagalungan kini nga area. So mapunta to kay Sunan ang kanang nabuhi lagi kay diya sa basura ang naay kwarta. O sige, kay unahan pa ang atong distribusyon sa barangay Bisigan. Pera! O karon no, kay niabot na tag barangay Tumpagon o Tumpagon kaning barangay Pagalungan but nay nakasulti sa tuwa nga di kuno mao tong dalan no padulong barangay Bisigan nya. Usap pos mga challenge ang ato pong singkastan no sa motor. Nagka problema, nag-aberya magsigin mahino og kaning dapat siyuta. Og ang ato pong kono medyo wala pong signal. Na-ready na tani atong bugas. 5 ni ka 5 kilos. Anang standby sa pagkapay diri ha. Kaya ato sang i-fix ang kining challenge no nga miabot. Pero okay ra, kumpati gawon. Part na ni no sa ato ang krusada. Mga hikta na lang gid nato ni kisi para dili magsigig kaning sa baay no sa dalan kay mauusap ta na magsigig tinguga. Nag-agilod na tata kay binatog okay na pero wala, natagak na sa center stand. Ikot na sab. Sige, bira, may problema. Di ta ma ako na ni, di ta ma discourage no kaning mga pagsulay kay basta natay kagustuhan ato gyung ato gyung suklan ang tanang mga challenges. O gadugang na po ni no, ma-consider na to nga enjoy gyapon na. Sige, pera! Kita diri nakita sa may crossing Lugya. Okay lagi katatong dalan kagamiya di man mao. Nga natay mga pangutanan. Uniform ang ilang matubag nga diri gid pagiyon. No, padulong dito napita sa may barangay Bisigan. O hopole, no, mao na gid ang dalan. Kay medyo taas-taas gid pod nga oras ang na consume nato no nini nga tong lakaw karon. Pero sige lang sa kanunay kung pati gyapon ta pera. Nanata din ang gabitas may ilan sa barangay Payanga. O lagi sa itong nahibalaan o sa nangutana man ta muabot pa daw, mulabay pa daw taong barangay Mambuaya, mulabay pa tag Mambuaya nya dan suliho dagang pa din sa Bisigan ililihom day kung walang dapat isikat ay siguro abot na ta pero sila part maginit sa tuwang krusada daw ikadali nga mga sitwasyon o nakarinis ang ta okay, part ba versatile versatile or move like water kita sige kung bakit sila sa Mambuaya yung nakita karoon ka
Bisigan. Ug ang parayon ta. Kini no kay murag haduol na kita sa Bisigan. Dira kay diri ba di ang Sinulong Falls ba? Diyon ba? Okay, ko sige kung kadungugan ng Sinulong Falls kasi kita sa Facebook but wagi to kana dia. Pero lahi ba nang atong tumong karon di man matong Sinulong but dito ta sa may barangay Bisigan alang sa tang krusada nga buga sa gikan sa Gud Samaritan o kauban sa gato karon ang krusada nga Dasig Pera. Karon no kay natay nakita sa ganiha nga nailakra nga barangay Tingapuluan ani. Bal siguro mao na ni Tingapuluan o Tingapuluan again kay nay confirmation sa dugag lakra kasi nakita mga panahon na. So wa tama sayo no mao na ni ang sulod na ni barangay Bisigan na. Pero lagi wa pa ta first time pa nila nga abot ani iriyahan eh. Tungod ani atong krusada o magpalayon ta. Pera. Karon na natap no dining dapitas may Tingapuluan National High School. Panayo na. Tira. Tingapuluan Elementary School. Tira. Nanata dining dakita sa may Manay gid niyo. Manay Elementary School. Manay Tingapuluan. Tingapuluan dining Manay day karon pa sa kabalo da. Onya, ya atong target Bisigan man, unahan pa. Sige lang kay at least dool na ta. Okay, mao naman ni ang sa atong ibala na I don't know bagyon kay first time bigin nato no nga one hit may barangay Bisigan. Ini nasa sa taning dalan karon nga naan pa sige salamat kapit na ka pa nga area no pagkapadada ka sa view kita sa padulong ta sa may Bisigan adlok lang tayo kay wala yarang kita sige ko pa day. Ay, sir, dapat barangay Bisigan, sir? Barangay Hall? Bisigan? Barangay Hall ni dire? Oh. Salamat. So, mo ni no, andalan may gani kay nakapangutana ta nga dire dapat ang barangay Bisigan. Libog gining dalana. Sira pataka. Sige. Karon no nagi ding ginaka-challenging nga dalan sa tanawon sa nato ning sakyanan. Grabe nga dalan kahadlok pa ni ay sa obserbahan sa nato ang dalan ang dagan kung kaya ba nato
asa berapit mo agi. Okay, sige dia. Una usan is binagkalisod. No, so far, no, gani kita na tong motor karon galisod og dagan ilang baklayan ay sa ato sa ning i-analyze pagayo. Aw naman no mas master ni sir. Diha ra day mo agi sir. Tungara day may magi sir, tungara. Diha ra day. At least makita tag mga expert. Guard. Gunit na doon, gunit ah. Gunit ah. Gunit, gunit. Gunit, gunit. Gunit ah. Gunit ah. Sige, mira, laos tayo. Sir, ano bit bisigan sir? Walaan pa? Salamat. Sir. Nalapod na yun, nalalan. Yayo hono din eh. O yayo ni karon. At least nga molindot na ang dalan din rin nakita. Basta so far, karon kasi nakita nga nagtrabaho. Okay, pangit agay. Bibera! Ay kabayo, ay kabayo. Okay, dapat ni nga dalan. Pero arang-arang na ni sa kaganiya, lisura tong kaganiya eh. Hindi mau babaka ni. Ha? Agay. Mau tana-taning kon. Sir, may buntag sa Bisigan, sir. Bisigan ni dire, Bisigan? Oo. Ana barangay hall dia, sir? Oo na. Sige. Ay pushing dia sa kon lang para Bisigan. Sige sir. Salamat sir. Oo. Salamat sir. Dito, ditong barangay hall? Di alam ka ba? Asa na bitambalay nila kapitan? Pagkuhan mo sa gym, sir. Mata na lang. Doon ra dito? Sige, salamat sir. Salamat. Sige, so at least, no, may itong nangutanan kita. Ha? Yan, nata? Oo, na. Mayroon po nga nangutanan kita. Nangutanan na kay para matada o dito malipat na. Nagiling nga dalan. Thank you Lord. Barangay Bisigan. Itong gisman kong buntag. Sige dira lahos ta dira ay may buntag sir. Dapat yung barangay hall sir. Wala pa? Asa dapat ang kapitan? Dire age. Salamat sir. Salamat. Itong barangay hall mo sir? Ano? Barangay hall. Doon na, mau na gini, barangay Bisigan na gini. Derita na ilang kapitan. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.